ug alang sa ikaulhing halad di ara di ay botelya sa emperador. Botelya na lang. Kay dili pwede mag-inom-inom mo basig mahubog uroy mo ani unya dili na mo kabalik ngadto sa inyong balikanan na. Maglisod sa pagpauli ning hubog. Kini mao ang halad ug pangamuyo alang sa pag-ampo ug pag-ayo sa sakit sa akong kumpare nga gidak-as iyahang itlog. Palihog lang ayuhin taon niyo iyang sakit kay katulong mga ako tag-an ra gid taon to nga siya nabuyagan diha dapin sa dan tungod kay nakatamak siya dili ingon nato, dili ingon ninyo og dili ingon nila. O karon para sa unang halad alang kaninyo di ay lechon mao na ninyong gipangayo alang sa pag-ayo sa sakit sa akong kumpare og ato kining pangajian arong dawaton kini sa tong mga kahigalaan. Waning galing galing karing king king kling kong kong kring king king tiking king tikong kong tikangkang. Giragawa. Basig mangita di ay mo og hain ang aktual nga lechon. Picture lang usa ni tungod kay mahal in taong kaayo kung ato ning tinod-on. Busa di ara ay lang kayo palabi og kaon sa panit ani. Kay basi baya og mga high blood mo. Di ara. Ito ning apil og dabok. Og alang sa ikaduhang halad, alang kaninyo di ara di ay tinulang manok. Picture lang ni gihapon kay akong gidakop gabi og gisundong. Sos naon sa bang nakalupad man nakaila siguro to nga dili tag-iya niya mooy nagsundong sa iya. Pasensya na mga silingan. Og alang sa ikatulong halad di ada ay kamunggay mag-vegetarian sad mo ay sad mo palabig pangayo nga pirmi na lang jud karne inyong pangayoon kay basi magkasakit mo ni ay dahon sa kamunggay kamo nay bahalag utan ni ani kay gitamad na intawon ko sa buli ninyo ng agbati saluyot tangad og uban pa. Og alang sa ikaulhing halad di ara di ay botelya sa emperador. Botelya na lang. Kay dili pwede mag-inom-inom mo basig mahubog uroy mo ani unya dili na mo kabalik ngadto sa inyong balikanan na. Maglisod sa pagpauli ning hubog. Og daghang kayong salamat sa pagtan-aw sa tong video karon. Salamat kay sa tong mga viewers ug followers ug subscribers. Sa mga wala pa naka-follow, please follow. Og sa mga wala pa naka-subscribe, please subscribe. Sa atong YouTube channel pangitaon lang ang pangalan nga Chris Dahunan og ang sa atong TikTok na aputay Noy Paploy og sa atong Facebook page na apod ang ato ang Chris Community TV. Daghang kaayong salamat og shout out ninyong tanan.